Mga igsoon, mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong katoliko. Doon ay panultihon sa kinaadman, non potest esse diuturnum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Gipahimugatan kini ni Hesukristo ng atong Ginoo, siyang pagingon, pabilin kamo sa akong mga pulong. May bawo kamo sa kamatuuran, og ang kamatuuran magaluwas kaninyo. San Juan 8:31-32. Salmos 119, versikulo 160. Nagahambin diha si mong mga pulong o Diyos ang kamatuuran, og kini magalungtad sa walay katapusan. Mao ning gahom sa pulong sa Diyos, nga kini makahatag kanatog katinawan sa atong pagtuo o gisabak ni sa simbahan. Nahigugma ang simbahan sa balaang kasulatan, kay ngani sa Catechism of the Catholic Church, numero 86, ang magisterium, mga pangulo o kadagkuan simbahan, dili labaw sa pulong sa Diyos. O ngani, kung ang Santo Papa mo padayag og usa ka dugma nga pagatuhuan og bag-ong pagtulunan, dili na mahitabo kung walay pulong sa Dios nga mo'y gihimong sukaranan. So mo nga kita nagasalig sa dakong kamatuuran nga kinahanglan magpadayag kita sa buhi nga pulong sa Dios, tungod kay kini mao ang Sagrada Via, the sacred way, and that is the truth of God. Kunya ato ning sundan sa pagampo, sa ngan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, langit ng Amahan, pinagi sa nga ni Jesus, mga muyo kami kanimo. Kay sa San Juan 16:23, mingon si Jesus, pangayo sa Amahan, pangayo sa kong Amahan, ug dada kong ngalan, ug siya di mo balibad kanimo. O Ginoong Jesus, sa imong ngalan nga muyo kami sa Amahan, ngahatag niya kanamo ang kahayag, ang danag sa Espiritu Santo, aron nga sa among pagpaambit sa mga pulong sa Dios, magiyahan kami, og mahumok usab ang kasing-kasing sa mga makapaminaw, og mudawat, og mapuy-an sa nila tagsa-tagsa, ingon usab nga kami naninguha sa among pagkahibawa sa pulong sa Dios, mabuhat namo diha sa imong gitudlo sa pagtuman sa imong nga sugo. Amo sang gipangayo ang pangaliya sa atong mahal nga inahan Santa Maria Birhen, kay ngiyang pagampo nga to siyang anak, dili man balibaran. Sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa atong dawaton ang mga pangutana, mga sugyot sa atong mga kauban nga naglangkob usab sa ilang mainiton nga pagsalig sa makagahom nga Dios, og ilabi na sa makamatuuran sa balang kasulatan, og sa panudlo sa simbahan, sama ni Radyon Porca. Ya, mapamantumusod tingali atong mga kauban, pero uban nato ron si Brad Rudy Racasa, ang nabantog nga Master of Biblical Contradictions niya sa si Mado Aquino. Niya, sa akong gingon nga doon ako'y pasiuna nga gipangutana ko na ini. Nga doon na may mga tinuhuan sok nga dili Christian denomination. Nga wa mutuo ni Kristo, wa magdaan ni Kristo. So dili sila Kristohanon. Unsa man pananglit ang yan lang og Buddhism, Buddha, nga gitukod ni Siddhartha Buddha. Unya niya itong 563. Nga siya nag-ingon nga adunay upat kadalan. No, dili lang upat. Dubli, 8 kadalan sa kinabuhi alang sa kalinaw o tinuon nga kalipay sa tao. Iyan ang ipahayag
o gitudlo siya mga kauban. Ug by the way, kinsa man ni si Siddhartha Gautama o Gautama, usa ni kas prinsipe nga naglantaw siya nga adunay labaw pa sa kinabuhing yutan-on nga maong pagpangita sa lamdag sa kahayag nga gikan sa dili ingunato nga mga kagahuman, buot pasabot kagahuman sa Dios o kagahuman bas manulunda. Muna usa kada kong kahoy nga sikit kaig mga dahon nga mag-uwan dili mabasa ang tuas lawom sa mong kahoy, dito siya maglingkod ug naglamdag kaniya ang giingon niyang langitnon nga gasa. So mao nang ganla niya og the enlightenment, Buddha enlightenment. So ang pangutanas itong mga kaigsunan nga maluwas ba kaning nga tawana nga sakop sa Buddhism nga wa man ni sila'y tuo o pagtulunan nga giapil si Kristo. Kay giingon na ba sa Biblia, usa lamang kangalan gihatag gikan sa langit. Gahom sa kaluwasan si Kristo nga gipada sa amahan. San Juan Kapitulo 3, versikulo 16 ug 18 ug sa Buhat 4:12. May kaluwasan wa kani mga Buddhist. Mao ni ang atong tubagon. Ang atong tubag ni ana, dili na to malimtan kining pipila ka mga teksto sa Biblia. San Juan 10:16. Mingon si Kristo, doon ako'y mga karnero nga wa pa masakop sa akong turil. Nga kung sila magpatalinghog sa akong mga pulong, dadon ko sila. Or may murang usak katuril so sa ka magbalantay. San Juan 10:16. Di modo, niangkon si Kristo nga doon ay mga karnero, iyang katauhan, nga wa pa masakop sa turil nga maong iglesia nga iyang gitukod. Iyan ang iangkon nga ako ng katauhan. Kanya, makapanudlo ba ni sila nga wala pa'y Kristo nga magtutudlo nila? Wa pa'y mga tinunan sama sa mga apostoles, sa mga church fathers nga batid sa kahibaw gikan ni Kristo. Usaw man lang pagkahibaw. Masay kaalam nga ilang maangkon. Naa sa Isaiah 54:13. Matod pa sa Isaiah 54:13, ang Diyos gayud mo'y mangunay pagtudlo kanila. Siya sad ang Diyos. Mahimo nga siya ay mangunay pagtudlo. Matod pa sa Isaiah 54:13. Unya sa kay gyud ni ana, si San Juan miduol kang Hesus paingon magtutudlo. Doon ako'y natagbuan nga tao nga nagwali sa imong nga pulong. Unya, naghingilin og yawa, nagayog masakitin, doon ay balatian, doon ay sakit, iyang giayo sa imong ngalan. Ako ba ni siya nga doon magtutudlo? Ako siyang pahunungon? Kung dili siya mo pasakop na to? Unsa may gitubag ni Kristo? Ayaw siya badunga. Kay way usa ka tawo nga mogamit sa akong mga pulong o mogamit sa kungan aron pag-ayog masakiton nga modali-dali pagpasipala kanako. Pasagdi siya. Kaya ang dili batok nato kauban nato. Ang dili batok nato kauban nato. Buti pasabot ni Kristo nga doon ay mga pundok nga wa makigbatok niya. Digamit gani siya ngalan pag-ayog masakiton. Og nagwali gani sa mga katawhan siya sang mga pulong. So, kini, klaro nga, ang itumong ni Kristo, kini mga tawhana, nga ang dili batok nato, kauban nato. Niya, usa ka katapusang bahin nga itong isukip na sa Roma 2, versikulo 12 nga 14. Nga mingon ang Diyos, doon ako'y balaod, nga masuwat sa duha ka papan nga bato. O nga ako ning gikulit sa kalag o kasing-kasing sa mga tao. Nga bisan wala pa masakop nato, bisan na pa sa mga dapit sa kalibutan nga wa pa maabdi sa maayong balita. Mayon ni Ginoo, akong gisuwat nga akong balaod sa ilang kalag.
Na resumidas kwintas, makaingon ta nga atong tubag nga kung may kaluwasan ba ng mga tawhana? Ang tubag mao nga ang basic lintungan na yung pagtulunan nga ipadawat sa Dios kanato. Una, nga mutuot ang Dios nga makagagahom atong langit ng amahan, magbubuhat sa kalibutan, magmamando kanato. Mao na, una mutuot ang Dios. Kaya di ta mutuog Dios, usa ta ka itest at iyo di mutuog Dios, o di ta maluwas. Sa man niya pagtuo ni Kristo, kunwa siya mudawat nga dunay makagagahom nga labaw kay kaniya. Muna una nga dunay pagtuog Dios. Ikaduha og importante nga makaila sa siya kung sa maayo katong ingon ni San Pablo nga gisuwat sa Dios ang iyang balaod sa kasing-kasing ug kalag sa tao bisan niya tong wa pahiabtis mayong balita. Giuna na ni Yahweh ang Dios samahan pagsuwat siyang balaod sa kalag ug kasing-kasing niyang mga tawana. Buot sa buot makaila sila kung sa'y maayo kung sa'y dautan. O sige, makaila sila kung sa'y maayo kung sa'y dautan. Nya, natural, katuo, katapusan, nga mutuo sila nga dunay ganti ang ilang pagbinuotan o pagkinabuhi nga tarong sa kalibutan, dunay ganti. Sa ilang pagtuman sa sugo sa Diyos, dunay reward. Apan kung magsupak sa sila, mutuo sila nga dunay sa isilot nga mong impyerno. Morning the basic doctrines of those who do not yet know Christ. Those who are not yet reached the gospel of Christ. Pinunaan tong tulo, nga nituo silang Diyos. Yan ay balaod silang kasing-kasing. Nga tamdanan nila. Gika na sa Diyos. Kanya, ikatuo mo na nga, mutuo silang dunay ganti. Nga mong langit. Mutuo sa silang dunay silot, nga mong impyerno at wala magatuman. Tungod sa gingon ni San Pablo, nga ang balaod sa Diyos, gisuwat sa Diyos sa papan, sa bato. Pero doon ay balaod nga gisuwat sa Diyos, direkta gisuwat niya sa kalag sa tao. Ngawa pahiabtis mayang balita. Doon na sila'y posibilidad nga maluwas usab. Muna atong tubag sa pangutana, yan ita maglangan niya si Brad John Porca. Salamat, Brad Chok, og bayong gabi kanimo ni Brad Rude og ni Brad Aquino sa atong technician. Nya labi na sa Batalom Lite nga nagsunod kanunay si Ernesto Roses og sa tanan nato diyang higala si Attorney Maninggulo og si Judge Julius Ubos og sila Joe Palen og si Tony Canillas sa Luan nga nagsunod kanunay nato og si Brad Alan Salada das Tubigon Bohol. Mayang gabi ay kanyong tanan. Akong pangutan na Brad Chok nga nasugatan lagi yun man operatos kini pagtulunan sa Katoliko nga bisan pa og nakasaang pare imbalido ang ilang buhat unsa man katinuod ni Brad Chok nga nasungag bantaan ni pangutan ha. Ang saysay o kahulugan sa ex opere operato, Latin words man na, nga gipadayag sa simbahan, nga human ma-ordinary ang pare, nga usa ka sakramento, ordination of priesthood, or ordination. Sagrado na kay si Kristo may nagtukod. Yang usa ka pare, tao, giatagan sa gahom, wala na sa 1 Corinto 4:20, ang atong pagsangyaw, ang atong gingharian sa Dios dili sa pakigpulong lamang, kundili sa gahom. It's not only oratory, but also the power, the wisdom, the power. Mauna ang usa ka bantayan nato. Nga diha nga ordinahan sa Dios usa ka sakramentong ordinasyon. Ordinahan sa obispo ang usa ka pare. Siya magkadawat og gahom nga gikinahanglan siyang ministry. Muna mabasa nato sa 1 Pedro 5:2 nga mga apostoles mga pare. Unya sa katapusang mga adlaw sa kinabuhi ni Kristo, una pa siya mugikan padung sa langit. Gitigom niya mga apostoles nga mga pare. Unang adlaw sa semana kadto. Sagrado ang unang adlaw kay mao nay pagsugod ni Kristo paghatag sa kagahuman.
og mihuyop siya kanila og mingon, dawata ang Espiritu Santo. Ang gahom, og bisag kinsang sala nga imong gipasaylo, napasaylo na. Og bisag kinsang sala nga wa ninyo pasayloa, wa sad mapasaylo. Mao na ang gahom nga gikan ni Kristo gihatag niya sa mga apostoles. Pero kanang paghatag og grasya, sanctifying grace gikan sa sakramento, dili na iyas pare, gikan na direktamente ni Kristo nga nag-ordins pagkapare. Mao na kanang ex opere operato, ang kahulugan niya na nga kung ang usa ka pare dunay siyang mortal, nadalipsang ba siya sa dangog nga kalibutan, buot pasabot ka siyang mortal, niya mubalik sa parokya, unya Domingo man, wa may mumisang lain kay layo kayo ang silingan nga parokya, siya mumisa. Ang pangutana, kung magmisa siya sa may dangatan nga naman siya sa salang mortal, kanang paria kay nakasag mortal, kung magmisa siya, makahimo siya laing sala kanang pasipala sa sagrado. Na pasipad ani ang kasagrado sa santos nga misa. Pero wa mahimong invalido ang yang misa. Kay ang gahom sa paghatag grasya sa alang sa nanimba, di man nagikas pare, gikan man ni Kristo. Mao nang ex operato, ang pare nga dunay sang mortal, makamisa, niya balido pagin nga misa. Makapadawat gyapon sa mga nanimba sa ilang kinasingkasi nga pagtuo, madawat nila ang unsaman ang sanctifying grace sa sakramento sa Eucharistia. Mao na nga ang pare, makahimo ba pagmisa kung siya naa silang mortal? Og mumisa siya, wa ba siya ma-invalido? Wa. Mumisa ang pare ang naa silang mortal, dili invalido. Valid ang iyang misa. Og ang mga taong nanimba, makadawat og grasya. Kay ang grasya sa sakramento, wa man magikan sa pare, naa man gikan ni Kristo. Mao na meaning ng ex operato. Sa out of the power, extraordinary power of the sacrament, thus come from Christ Himself, not by the minister. Mao na nga itong ipahibaw nga, kana na yung pare, simbakulang, makasag mortal, makamisa na siya. Niya, balido yung misa, dili invalid. Bot sabot nga, ang grasya sa sakramento, madawat sa tanan nga nagpahimuos sa mas mga nanimba. Ang pare, wa siya madawat nga grasya. Hinoon, ang tambag sa simbahan sa mga superior niya, nga sa labing madali, human sa misa, mangita kag panahon nga, mukumpisal gayod ngadto sa lain nga pare ang mapasaylo ang imong salang mortal. Mao na nga itong pahayag nining ex operato. Yan niya si Brad Rudy Recasa, ang Master of Contradictions of the Bible, ato sang paminaw. Salamat Brad Sok, og maayong gabi diya sa Barangay Ermita, Carbon Market, nila ni Winnie Miro, Flori Abanto, og ni Genesis, Veronica, and Miri Rakasa. Maayong pagpaminaw kadatong tanan. Aritas kasulatan Batsok sa Job 21, tudling 31. There is no one that accuse the wicked or pay them back for all they have done. Wala gayoy makatulisok sa mga taong dautan o wala gayoy manimalos kanila. Job 21:31, klaro kayo nga walay makatulisok sa mga taong dautan. Sa Isaias 9:6, sa maayong balita Biblia ng kanayon, a child is born to us. He will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal Father, and Prince of Peace. Natao alang kanato ang usa ka bata, ug nganan siyang maalamong magtatambag, Diyos nga gamhanan, og prinsipe sa kalinaw. Isaias 9:6. Sa Lucas 12:51, sa mayong balita Biblia ng kanayon, do you suppose that I come to bring peace to the world? No, not peace, but division. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw dinis kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili kalinaw ang akong gidala, kung dili pagbahin-bahin. Akong pangutana ani Balsok, niingon man sa Isaias 9:6 nga kini si Kristo
prinsipe sa kalinaw. Nganong sa Lucas 12:51 Bradsok, nibalibad man nga mga dili kalinaw akong gidala. Kung dili pagbahin-bahin, paliw ko nung patinaw ani Bradsok. Salamat kay Brad Rudy. Sakto gyud. You are the master of contradictions of the Bible. Kay contradiction man eh. Kay sa Isaias na Bisayas, imo yung gibasa, nga ang bata nga lalaki ang gihatag sa Ginoo kanato. Paganganlag kay bulungan, magtatambag. Paganganlan og Diyos nga gamhanan. Og prinsipis pakigdait. Amahan nga walay katapusan. O, naunsa man. Nga nabinali naman pag-abot sa Lucas 12:51. Nga ningon naman si Kristo, wa ko muanhe pagdala og kalinaw, kundili pagkabahin-bahin. Di, nagkasunod pa kay ay ni. Mo na nga, sakto ni si Brad Rudy Rakasa, nga nagpakli sa Biblia, nagsusi, niya aron mahidangat ka nato, nga matun-an nato unsay kahulugan niya na. Ang kahulugan niya na mao nga pag-abot ni Kristo dinhi sa kalibutan, nataho siya nga nakita sa mga tao, anak ni Maria. Nakita sad nga dunay amahan nga mo si San Jose, pero wa man mohilabot sa Jose ni Maria. Kay lalang man si Espiritu Santo ang pagkatao ni Jesus sa taguang ka ni Maria. Mo na nga nabaniog nga matud pa sa mga batanon, mga hamtong nga nakasinati ug nakasaksis mga milagro, ningon sila, ani auban kanato ang anak sa Dios, ang anak sa Dios nga ni anhi nagpakatao og siya magahimog katingalahan. Ang mga Hudiyo nga mga karaam nga tao sa tinuan ng Moises nganlan og Judaism, relihiyon Judaismo, naglingo-lingo silang ulo nga sila, we have not known that there is a wise man in Galilee. Kay naman si Jesus Israel sa Galilea, wa mi kadungog nga dunay mayng laki diya sa Galilea. Mao na nga ilang gisalikway si Kristo. Ya samtang nga kadtong dili Judaismo og pagtuo, midawat ni Kristo as the Son of God. Sa ato pa sumpake na ang Judaismo nga tinuhuan, wa mo dawat ni Kristo, samtang ang mga yanong mga lungsuranon nakasaksis milagro ni Jesus, mingon He is the Son of God. Nobody can do it. That the man who was already dead for 4 days, and He raised him up, Lazaro. Nga si Lazaro upat na ka adlaw, nga gilubong, gipabangon ni Kristo. Unya, mga buta, nga wa gani kalimutaw, nakakita. Mga bakul, nang lakaw, naayo, mga sanlahon, ginluan. So, mo nang doon ay panultihon sa kinadman, action follows nature. Nga ang buhat, magpaila ka na to, unsa na ang maong pagkamao. Kung makakita tag buhing binuhat ng maglangwi-langwi sa lawom sa dagat, mabuhi, minguta, isda na. O makakita tag usa ka pagkamao nga mulupad, langgam na. Kaya ang langgam, ang iyang pagkamakalupad, mo may nagtugan sa unsa iyang kinaiya. Iyang nature is bird o langgam. So ang iyang buhat makalupad nagtugan. Mo na nagtugan sa si Kristo unsa siya, pinagi siyang milagro nga di mahimog tao. Diyos ray makahimo. Mo na nga siya gitawag og Son of God. Ang mga magsusupak, no, He is an impostor man in disguise as a good prophet. Nga kanang tawanan nagpakaroon ingnon, dili na tinuod. Usa na siya ka impostor kung nangilad ka nato. Muna, doon ay panagsumpaki. Pero resumidas kwintas, gihusay ra ni Kristo nga ningon na nga itong Ginoong Kristo sa Lucas 12:57 nga ang inyong mga maghuhukom wala mo hatag hustisya kanako. Kay kamo na ibaw nga nasulat nga muanhi ang anak sa Dios nga magsulob og dagway sa tao. Nasa 1 Timoteo 3:15 nga siya nga Dios misulob og dagway sa tao ni puyo uban kanato. Og mao nga ang mga pulong ni Kristo nga giladdad niya ngadto sa mga tao nakapahusay rasad. Kay kadtong wa mutuo nagsugod nagpagtuo diyang nakita nila
kuyog sila sa 5,000 dito sa Kamingawan. Nihiyabdan sila gutom o asa man sila mopalit. O gilabihan ka daghan libo ka mga tinapay. Pero ang bata nga nagdag 2 ka tinapay, 5 ka isda, gitipik-tipik ni Kristo. Ug wa gigipanggutong, nanubra pa ganig 12 ka basket nga mga isda nga sobra og tinapay. So naingon na sila, Hallelujah! The Son of God has come to us, and thus a miracle. Ang anak sa Dios ni anhin nato ug naghimog milagro. Anak gayud siya sa Dios. Mo sa si Kristo nga mo hinungdan sa panagbangi, mao sa nag-iwag kanila sa kahayag sa panaghiusa. Mo nang tubag sa pangutana ni Brad Rudy. Arita ni Mado Aquino. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matul-anon nga nga programa nga ang katin-awon sa pagtuong Katoliko. Badsok, ang ako pangutana Badsok may tungod sa katungkuan Badsok kaning kuan Badsok ba katubang pagkuan sa turi sa Babylonia Badsok ba naamo to sa kuan Genesis, nalimot ako kung sa tong tekstuha nga unsang bersikulo unsang kapitulo o kuan kapitulo kuan sa may pangutana chapter. Ang akong pangutana Badsok nga katubang samtang nagkuan sila kuan Badsok ba turi sa Babylonia ba gikuan mo to sa Dios, gilibog ang ilang kuan, wa sila magsinabdanay Badsok ba ang katong mga tawhana Badsok ba unya Badsok pagkahuman nila ato Badsok nagkadibulaag ni sila sa tibuok kalibutan. Ang akong pangutana Badsok may tungod aning kuan sa kuan Badsok ba tag sa pila na katuig Badsok ba naabot man ang kuan Badsok kanang ako pangutana Badsok ba nga nganong naa may kuan Badsok kada nasod Badsok adunay mga lumad ba nga mga nitibo ba sama ining kuan kaning ato naa may mga kuan mga lumad daghan man tag lumad diri. Ang ako pangutana Badsok di man gikan kuan Badsok ang mga lumad Badsok nga ang rasa sa tao 5 man ka kuan ka kulo. Ang tubag nato niya na mo nang hinabo sa panahon sa lunop. Tapos ng lunop, niya ang tuok anak ni Noe, si Sim, Ham, o si Japit. Naghuna-huna nga, basig doon na pa ilaing lunop. Mo na nga, sila nihangyo silang amahan nga si Noe, nga magtapok silang daghang mga bato, guban pa mga gikinhanglan, nga maghimo silang taas nga ture, nga mo tilap nas panganod tungkol sa gitason. Aron nga kung doon ay lunop, dili na manghitabo ang dakong bulog sa kamatayon. Kaya sa lunop, panahon ni Noe, 8 raman ang naluwas. Si Noe ang asawa, yang tuok anak, nga lalaki, yang ila sang asawa 3, 8 ra si tanan, sa tanan. Silang tanan, 8 ra nga naluwas niya itong lunop. Muna nga, samtang nagsugod sila paghimo na itong taas nga tore, wa mahimot ang Diyos, gilibog sila. Wa na hindi nila magkasinabot. O nga naganaog na lang sila kay sila magkasinabot. O kining tulo, nag-ihay og lakaw da silang pamilya sa lalain nga mga dapit. Nya mao nang nahitabo ang misteryo nga mga scientists wa ka tugkad nganong nagkalalain ang kulor sa pamanit sa mga tao. Nga dunay puti, Caucasian, dunay mga may pagkaputiun, nya may pagkadag, mulang buot sabot ng China, Chinese, Japanese, o kita sa kining lumad sa kining Malaysian race mata, tabunon ng atong kulor, nya doon na say dark, doon na say very dark, ang mga negro, o kining tanan nahitabo. Tungod sa kadili matugkad nga hinungdan, tungod kinasuko ang Ginoo ngano nga sila gustong mosaka ngadto sa langit pinaagi sa taas kayong turi nga ang gikinahanglan nga sakyan nato padung ang padung sa langit napuo man kasugo mo na nga gilibog sila nya kana mga species mga special species doon na sa naslay kaliwatan kana mga negro nga kining kulot kay buhok mga mga lumad sa ilang kugalingon na ilang kaliwat species
dili luman kung suod sila sa kadapit nga nahimo silang luman. Guest hinoon sila. Pero mao gyapon na ang netabo tungod sa kasuko si Ginoo sa ilang pagpangahas, pagtukod og taas nga turi nga dili la angay buhaton. Nya niya si John Porca. Salamat Brad Chok ug may gabi ida sa taga Marigondon. Magkita ta karong ug mapuhon lang ni Brad Romedanyo ug ni Brad Cornelio Amit ug Nita Mudya ug ban pa dihang mga opisyalis mayang gabi ng Marlon Luna ug labi na sa kong nanay da sa Malapok Norte, Maasin City, Nanay Pining ug ni Tatay Krisen. Mayang gabi kanyo diha ug kumusta mo diha? Labi na sa kong igsuon des kagnaan si Bading ug si Dumeng. Mayong gabi kanyong tanan ug ni Padre Arayan ug sa mga kusinira diha mayang gabi. Kini pangutana Brad Chok na kung sugatan, nagingon man na kamo mga Katoliko nagdugang mo sa Biblia. Apan diha sa pinadayag nagingon man, pinadayag 22, 18, 19 nga magdugang ang hampak sa Dios diha kaninyo. Kuhaon niya ang kaluoy ug bahin sa kaluoy. Unsa may atong katinaawan Brad Chok nagdugang kuno ta si Maria na mga santos kuno gidugang? Unsa man katinuod Brad Chok? Ang tinuod sa mga tinuod dili na dugang. Tipik na og bahin sa plano sa Dios. Kay maingon nga ang babae si Iba mo'y na unang napukan og natintal ni Satanas. Kinahanglan na sa babae nga mahimong ingnon nato al kontra sa ato palahi og kinaiya ni Iba nga mao si Ave. Balihon na nimong Iba, Ave. Sa ato padalaygon ang Lucas 1:8 ang Diyos God mingon, ikaw manulunda anghel dola ka ng babae nga mo si Maria ug sultihin nining akong isulti kanimo. Mao ang anghel miduol kang Santa Maria ug mipadayag, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, kay Ginoo na kanimo, bulahan ka sa kababayen-an nga tanan. Musa dili na sobra, dili na ngayon natong pakapin na Santa Maria, part and great parcel of the plan of God, that the world shall be redeemed, ang kalibutan luwason, pinagi sa anak sa Diyos, kinsa Espiritu, kinsa Diyos, niya kinahanglan man og dugo ang manuluwas, kaya ang iyang pagka-Espiritu sa anak sa Diyos, di man malansang ka Espiritu man, wa siya dugo ka Espiritu man. Mao na nga, pinagi ni Birhen Maria, magsulob si Kristo sa laing kinaiya, gawa siya ang pagka-Diyos, mao ang iyang pagkatao. Nga matud pa sa Efeso 1, Efeso Kapitulo 7, versikulo 1, na luwas kita. Gibayran ang atong utang pinagi sa dugo ni Kristo, dili sa lapi ug bulawan. Dugo ni Kristo ang gilukat kanato. 1 Pedro Kapitulo 1, 18-19. Mao na nga, dunay lawas ug dugo ang manunubos gikan ni Maria. Nga siya na tao, gikan ni Maria, pero daan na siya nga Diyos sukad sa wala pang langit ug yuta, daan na nga si Jesus nga Diyos, Espiritu ug dili mamatay. So, dili sobra. Ya ang gingon lang sobrang mga santos naman sa pinadayag 6, 9 nga to si Jes, nga naabli ang langit paghuman pag husay sa ikalima nga patik ug nakita niya ang daghang mga santos, mga kalag sa mga santos nga dito sa langit nga nagampo alang kanato. Musa baliko nato, dili na pagkapin si Santa Maria, dili na sobra mga santos, tipik ug bahin na sa divine plan and divine creation. Plano na sa langit ng gahom sa Dios ug langit ng gahom sa pagpahinabo sa inkarnasyon ni Kristo nga matao gikan so sa kababae, ando na siya ay kinaiya nga tawhanon, gawa siyang kinaiya sa pagka-Diyos ug ang mga santos nagaampo nga to samahan para kanato ug nagpaila nga sila mong ebidensya nga kung magbinuotan ta makadangat sa tas pagkasantos. Mao na atong tubag sa pangutana ni Brad John Porca, atong binawon si Brad Rudy Rakasa. Salamat Brad Sok ug maayong gabi sa tanan gyud natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City.
nila ni Saning Laraga, Tayok Limbaga, ug ni Lois Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Badsok, aritas kasulatan sa Sirach 15, tudling 20. God never commanded anyone to be wicked or given anyone permission to sin. Wala gayon magsugo ang Ginoo kang bisan kinsa sa pagkadautan, o wala magtugot kang bisan kinsa sa pagpakasala. Sirach 15:20. Sa Episodio 8, sa maing balita, Biblia na kanayon, for it is by God's grace that you have been saved through faith. It is not the result of your own efforts, but God's gifts, so that no one can boast about it. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo. Tungod sa grasya sa Diyos, dili kini inyong buhat, kundili gasa kini sa Diyos kininyo. Episodio 8, klaro kayo, pinaagilas pagtuo, naluwas ka mo. Sa Santiago 2:19, sa maing balita, Biblia na kanayon, do you believe that there is only one God? Good. The demons also believe and tremble with fear. Nagtuo ba ka mo? Nagtuo ka nga usaray Diyos? Maayo ka na. Apan ang mga demonyo, kunyawa, nagtuo sab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Santiago 2:19, ang yawa kung Satanas, ituo og Diyos. Akong pangutana ani Balsok, sa Episodio 8, pinaagilas pagtuo, naluwas man. Doon na kay chance, Balsok, kung maluwas din yawa, paliw ko nung patinaw ani Balsok. Salamat kayo, Brad Rudy Rakasa, the master of contradictions of the Bible. Nga kini, murag yun dunay contradiction. Kay nganong ningon man si San Pablo sa Episodio 8. Kay nagaluwas kamo, pinagi sa grasya, pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa buhat. Mura nga, kung naatay pagtuo, naatay grasya, aw maluwas na dili pinagi sa buhat. Pero nga naman nga, si Santiago, ningon man sa Santiago 2:19, nga ang tao, kung pagtuo lamang, dili siya maluwas. Kinanglan, ubanan gyud niya sa buhat. Santiago 2:13-14. Anya, ang yawa ra ba, doon na siya pagtuo, way buhat. Mapil na ni pagkaluwas. Muna nga, ato ning usayon kay, nagi pagsingki, nagi pag-ingno nato, pagsangka sa duha ka pangatarungan. Kanang pag-ingon ni San Pablo nga naluwas kamo pinagi sa pagtuo, dili sa buhat, ang buot pasabot ang buhat, ang nahimo ni Kristo mong pagtubos. Dili man to ato. Iyaman tong kabubuton. Iyaman tong dugo ang gipaagas. Nga ang resulta, mahuli pagbalik ang grasyang nawa, tungod sa sala niya dan og iba. Mabalik na to ang grasyang makasantos. Pinagi sa kamatayon ni Kristo sa iyang pagpakamatay. Buhato niya, dili to ato. Niya kinahanglan nga ato sang sangkaan o sagupon ang ayang gibuhat ni Kristo sa pagpakamatay nato, ato sang dawaton pinagi sa pagdawat kaniya, pinagi sa pagtuo. Pero mawasan, kung husto ng pagkasultiha, buyon sa katinawan. Santiago 2:13-14, maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang? Dili gayud. Apan maluwas ang tao, nga ang iyang pagtuo ubanan sa mga buhat. Kay dunay duha ka klases pagtuo, pagtuo nga buhi, pagtuo nga inubanag buhat. Mao nang ingon ni Kristo sa San Juan 14:12, karon nagatuo mo kanako, sama kanako, magbuhat sad mo, pagtuman sa kasuguan. So, naagi buhaton, karon ta maluwas. Unya, mao lagi ni nga na mamapil ba og kaluwas ang yawa? Kay ang akong pagtuo matod pa sa yawa, nagtuo kog Dios, nagkurog pa gani ko. Dili sama sa mga tuong nga Kristiyanos nga di mo kurog, ako kurog pagyo ko. Pero ningon Ginoo, di ka maluwas. Kay ningon maka non serviam Domine. Nasa Jeremias 2:20, ikaw Satanas, mingon ka, dili ako moalagad kanimo o Dios. Sa ito pa dili ka mutuman kung sugo, mo sa bisag doon na kay pagtuo, dili ka maluwas.
Kay ang imong pagtuo wala uban ni sa imong pag-alagad kanako. Kay mingon ka, non serviam Domini, dili ako molagad kanimo. Musa kay di ka molagad nako, punteriya ka sa kayong way katapusan sa impierno. Nya atong ibalik si Mado Aquino. Salamat Badsok sa ikaduhang higayon Badsok. Badsok ang akong pangutana Badsok may tungod sa paglalang sa Ginoong kuan Badsok ba? Sa Ginoong Dios sa tao Badsok ba ug sa mga anghel Badsok ba? Badsok, pagbuhat niya sa tao Badsok ba sa atong unang ginikanan ba nga sila si Adan ug si Eva ba? Di ba niingon mo sa diya sa kuan Badsok? Sa kuan sa Genesis 1:26 madano mo man na teksto ha. Nga niingon sa buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Di pagkakuan na Badsok ba pagbuhat niya Badsok ba nanay kinabuhi ang tao. Kanang siya sa nanggaan ng tao Badsok, Adan, Eva. Unya Badsok sa pagbuhat niya sa mga anghel Badsok. Kuan man kanang katapusan sa anghel kuan man el man. Unya Badsok pangutana nako Badsok ang mga ngalan sa mga anghel Badsok ba? Nganong puro man laki Badsok wa may babae Badsok? Kuan Rafael, Gabriel ug kuan Miguel. Ang ato'y katubag ni ana nga ang Diyos mo'y maglalalang, magbubuhat. So, gikan kaniya ang kaalam, ang kinaadman, o ang kagahuman. Way makahimo sa mahimo sa Diyos. Kay siya makagagahom sa nga tanan. Muna, ang ihimo niya ang tao, nga doon ay lawas, doon na say kalag. Ang kalag mo ng espiritu nga naasud sa atong galamhan sa atong lawas. Ikamatay na to, mubiya ng atong kalag, pat mamatay ta. O ang atong lawas nga nabilin, ilubong nga to sa kayutaan, sa sementeryo. Mao na ang kahimtang sa tao. Nya ang mga anghel, gilalang sa Ginoo, nasa Hebrehanon 1:14. Ang mga manulunda kon mga anghel, linalang sa Dios nga mga espiritu, nga mualagad kaniya. Muna nga nga mo may laki kay San Miguel o na il sikalugan na ng il God o sa ng Miguel buot sa buta prince o dahid prinsipis mga anghel San Miguel niya Rafael Rapa ang Rapa naghulugan og power of healing mo na kana sa San Rafael power of healing na siya manambal. Niya si Gabriel, power of messenger na siya. Muna nga, ang il, nagkulugan og Diyos. Anghel, San Miguel, Rafael, nag-il, kahulugan na ang il mo ng Elohim, El, God Himself. So, kana silang mga anghel, espiritu mo na, dili na mamatay. Kaya, wa masililawas nga mamatay. So, ang yawa, di sana mamatay. So, hangtod sa hangtod na sa impirno, nga hilabing inita, niya kantong musunod sa yawa, mukuyog nga to sa gingharian ni Satanas. Nga mo ng impirno, kasakit, nga walay katapusan, hangtod sa kangturan. Mo nang likayan ginatos ang sala, samtang niya patas kalibutan, kay hinumduman na itong gisulti sa Diyos, nga dili, bakak, tinuod yun. Pinadayag 21-27, walay makasulod sa langit. Bisan nagdakag gamay ra nga sala. Dili nakakasulod sa langit. Nya kay di man sa katakos impierno, kanang gamay sala adto na kusukusua sa kayo sa purgatorio. Hinudo na pa'y katapusan. 1 Corinto 3:15, nagkanayon ang Dios. Adunay silot nga moaging kayo ang tao, pero maluwas pa. So mo ng purgatorio linisanan sa gagmayng sala. Pero kadtong nakasag mortal, mga pakighilawas sa dili banag asawa, mga paghimo og mga kalawayan sa atong lawas, masturbation, impierno na tungod kay atong supak ang balaod sa chastity, ang kalimpyo sa atong lawas o kalimpyo sa atong kalag. Mao nga nganlan na sila El, power, God. Mo na way gihimo ang Ginoo o anghel nga babae kay
ang babae simbolo man sa kahuyang o sa kinabuhi sa pagka-alagad, ayuda sa lalaki. Doon na sa mga babae, nga nihalad silang kinabuhi, lawas ug kalag, ngadto na sa Ginoo. Diya pinaagi sa relihiyoso o relihiyosa nga mga kahugpungan sa mga mungha o mga madre. So, manang ila ang kinabuhi. Kaabag sa bana, o mo halad sila sa tibok nilang lawas ug kalag, tibok gayud nga kinabuhi, lawas ug kalag, gihalad nila ngadto sa Ginoo. Muna nga lang og celibacy, mga madre o mga mungha. Mao na, balik ta ni Brad John Porca. Salamat, Brad Sok. Nya mo mag-aksug sinyas duhan naman lang kabuk no. Kining pulong, Brad Sok, sa Mateo 1:25 nga pulong hangtod nga si Maria nanganak sa paghumag panganak nanganak pa yung lain. Pero kining Genesis 8:7, Brad Sok, gibuhian ang uwak hangtod nga nihubas ang tubig. Unsa man ning pagsultia, Brad Sok? Nagkasumpake man eh. Kanang pong hangtod, nagunaw ng uban nga human sa katumanan sa buhat o butang nga gihangturan, doon na nailaing netabo. Dili na mao kay sama sa imong gibasa sa Genesis 8:7 nga diyang na uga-uga ng yuta si Noe ni sugo sa uwak, lupad tuyok sa dapit nga ni anay mutangan nato kundunan na bay uga nga yuta. Unya kay sige lupad-lupad ang uwak, nakakita siya sa mga patay nga tao. Ug dito giagdas siya sa kahakog, so nagkaog mga minatay nga tao, wa na mo balik hangtod nahubas ang tubig. Sa ato pabisan nahubas ng tubig, wa lang gyapon siya mo balik. Si Noah nipili na lang sa salampati. Nga pila kagutlo nagdanag nga binali nga kining sanga sa mga kahoy, nagpasabot nga doon na naiuga nga katungtungan sa ilang bangka, dakong bangka ni Noe. Wala mo balik ang uwak hangtod nahubas ang tubig. Bisag nang nahubas ang tubig, way na tabo. Wala hilabti ni Jose si Maria hangtod nanganak kang Hesus. Musa bisag nanganak na si Maria kang Hesus, wa gyud mo hilabot si San Jose kang Maria. Ngano tungod kay siya gipaybaw nga ikaw mo'y makita nga bana ni Maria. Manalipod ni Maria. Manalipod sa bata. Pero dili ka allowed sa paghilabot ni Maria kay nasuwat na sa Ezekiel 44 versikulo 2 nga usa ka pultahan nga moaging Ginoong Dios Israel sirhan na, wala na ilaing moagi pa. Og si San Jeronimo ang naghubad sa Biblia ining Ezekiel 44, ningon siya kanang agianan, kinang pultahan nga niaging Ginoong Dios sa Israel, simbolo na sa kahimtang sa kaputli ni Santa Maria. Nga moagi ang Dios Israel, wa na moagi. Kay milagro ang pagsuod ni Kristo sa tiyan ni Maria, milagro sa ang pagawas. Dili pinaagi sa lawas sa lalaki ug babae sa ilang panaghiusa, kundi sa lalang sa Espiritu Santo. Ang pung hangtod, wala hilabti ni Jose si Maria, hangtod ng anak kang Hesus. Bisan human na mga anak si Maria kang Hesus, wagid mo halabot sa Jose. Kay may agdaman, may paybaw man ang Diyos ngadto kang Jose. Brad Rory, katapusan. Salamat, Brad-Sok, o may gabi sa tanan yun natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gida sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City, nila ni Nelson Reyes, Tito Mirasol, o ni Bitoy Bakule. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan, Brad-Sok, din sa 1 Juan 3:20, nagkanayon, if our conscience condemns us, we know that God is greater than our conscience and that God knows everything. Sa Binisaya pa, kung sudyaan kita sa atong konsensya, kita nasayod nga ang Diyos labaw pa sa atong konsensya ug niana ang Diyos nasayod sa tanan
1 Juan 3:20, klaro kayo nga ang Dios nasayod sa tanan. Sa Colosas 4:6, sa may balita Biblia na kanayon, your speech is always be pleasant and interesting, and you should know how to give the right answers to everyone. Kinahanglan nga inyong sinultihan kanunay makapahimuot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa mangutana kaninyo. Klaro kayo, Colosas 4:6, kinahanglan gyud husto ang atong panubag. Sa Isaias 4:1, niadtuon niyang adlaw, 7 ka babae ang mag-ilog sa usa ka lalaki ug moingon, kami mao'y mangitag among pagkaon ug biste, basta lang pangasawa lang kami aron dili na kami magantos sa kaulawan tungod sa wala magminyo. Akong pangutana ani Bradsog, 7 man ni kababae mag-ilog sa usa ka lalaki tungod ba kanis mga sundao ilang bana Bradsog nangamatay? Paliw ko nung patinaw ani Bradsog. Dunay katumanan sa kapanahunan nga gitagna nga tungod sa mga dagkong katalagman sama si mong gisgutan nga dunay gubat ya kasagaran gon nga ipada gubat mga batan-on yung mga lalaki dili na mga tiguwang pensyonan na lang ng mga tiguwang kay ang mga batan-on abtik sa gera pero lagi tungod sa makalilisang nga mga armas nga gamiton nga wa didto wa dinhi nga mutungha na nga magira ng mga sundao sa ka nasod batok sa naing nasod mga matay na latanan kay ang armas nila ikamatay man. Bisag di sila maigo, basta maigo sa aso, patay gyud. Mo na gajutan lang ang lalaki mabilin. Muna mingon lang mga babae. Hoy mga senyores, mga sawa alami, kami pa'y mangitag kwarta pagkaon para ninyo. Na binali ba? Kana mo na ngana natog simbako, dili unta na may tabo. Kay makalilisang man. Kay ang kamakalilisang na kay sala ng mortal. Nga ang lakid, pito ka asawa. Dili na mahimo. Kaya yung Ginoo usara, muipo ng lalaki sa iyang usa ka asawa, ang kamatayon ramoy makabuwag. Nya kini kay 7 naman ni kabuok. Yung kamatay sa 7 kay napil gubat, lain na sang 7. Dili mayong dagway sa kalibutan ana Brad Rodi Rakasa. Ikson slipat na limot. Ang atong mga pasalamat sa Talisay City, Cebu, ng atong Mayor Samsam Gulyas sa ka Batanon, nga maugay iyang damgo og tinguha nga makalagad siya sa labing kabus, labing alaot nga mga kaigsunan sa Talisay City, Cebu, Philippines. Mo nang iyang gihakop og dalit kutos mahimo ang youth welfare kayuhan sa mga batanon. Labi na sa edukasyon. Diya sa Talisay doon ay Talisay City College, way bayad, way tuition fee. Ang mga ginikanan, pretty regyo og bawon taon sa mga batang kapus. Nya humaniana, maka 4 ka tuig, nagwarawara na sa diploma, o makatabang na sa mga ginikanan nga tigulang na nga mabuhi tungod sa mga batanon, kayong edukasyon sa Talisay, way bayad. Nya health, ang South Medical Center, Hospital, wa say bayad ang doktor, way bayad ang tambal. Nya ang panalipod sa kalikupan, sa dagat, sa bukid, nga dili mapamutul ang kahoy pinagi sa modernong gabas. Nya sa dagat nga way labay og mga kining mubuto nga daghang mga isda nga mga matay nga wa pa intawon makadako. Nya business friendly, entrepreneur, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Nadawat ni Mayor Samsam ang Asia Pacific Luminar Awards, pagtabang panalipod sa mga masakit. Unya nadawat siya ng the Seal of Good Governance tungod sa wholeness kinatibukan nga paglantaw unsay katabang sa labing alaot nga lungsuranon o syudadnon ng Puyo sa Talisay. Nadawat sa niya ang Republic of the Philippines Foundation Award. Nya ang iyang kapikas si Ria Golias, First District Congresswoman, daghan kayong nahimo nga mga tabang sa mga batanon, sa mga idarana, o ni iya sanggi katag sa unom ka LGUs sa Talisay, Mignanilla, San Fernando, Naga, Sibunga. Nya naghuyhuy gyud
ang 7 ka LGUs sa pagpasalamat. Niya ato sang recognition sa Vice Mayor nga ilabihan ka may natagon sa mga 22 ka barangay pag-apod og mga tulda, mga silya o dunay motor nga dunay sidecar o doon sa siya mga pada nga mga personnel aron paglantaw sa mga sakit nga mananakod nga masagang dayon. Pinagi ni Choi Vice Mayor Asnar sa Talisay City. Ya, ang iyang mga konsyales sa mayor naghiusag yun. Mao ni musunod. Mga councilors, Digol Golias, si Maning Cabriana, Rudy Cabiga sa kong pangumangkon, Danny Caballero, si Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, Licto Bacaltos, Attorney MacArthur Bass, Fee Ilanan, o sa Iski, si John Restauro, ang presidente sa EBC, nga membro sa council, si Honorable Inday Josefina Conchial, ang presidente sa Association of Barangay Captains, automatically membro sa City Council sa Talisay. Ya akong greeting, pasalamat sa akong amigo kayo, Sulping Algeri, nga matinabangon sa mga kabus diya San Fernando, o nalipay sad ang mga pare sa iyang kamalagaron. Ato sa greeting ni Cesar Lendio, ni Emily Albano sa ilang mga pagampo kanato, o usab Sulping Algeri and his wife, atong pagaliya sa Dios nga panalanginan usab sila. Salamat sa akong magkauban, si John Porca, si Rodi Recasa, ug si Mado Aquino. Ang Dios magapanalangin kanato. Salamat sa atong engineer. Abdik o makinadmanon kayo si Engineer Julius Kaputulan o si Dudong Lapi o labi na sa atong manager Buutan Ligdong Batanon nga na sa programa sa TYRF Tipik ug Bahin sa Maayong Balita. Pinagi ni Father Phil Castordes Filmar. Atong pasalamat ug yubo nining ligdong pero matulunanon kayo pagpaambit sa mga pulong sa Dios. Tipik sa Maayong Balita, DYRF Radyo Pwersa. Inyong nabatyang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Pwersa! Vitro!